Uluhan sa balita karon. Ang dako sa bawod may gitumbok sa pagkaingon sa pagkalunod sa usa ka barko nga gikan sa dakbayan sa Subo. Glenn Soto mupasaka og kasong electoral sabotage. Mayor Mike Rama supak nga pausbungo ng anti-jaywalking ordinance. Regional State Prosecutor mihimakak nga iyang gipangharas ang mikiha kaniya. Kapulisan sa Mandawi gidid-an na mag-Facebook sulod sa opisina. Kapulisan sa probinsya gipailawom na sa training alang sa cybercrime. Live gikan sa InTV CCTN Studio, kauban ang hiniusang puwersa sa InTV News Team. Way kahadlok nga musungasong sa kakuyaw, matud lang ang nag-unang impormasyon. Aniya ang Balita Karon. Mga igsuon, kumusta? Ako si Liza Cabrera, kauban ng hiniusang puwersa sa InTV CCTN News Team. Kami ang maghatod sa Balita Karon. Lunes, Agosto 1, tuig 2011. Karon sa mga detalye. Gimakak sa Coast Guard nga overloaded ug wa sa kondisyon ang barko nga nalunod kagahapon sa Kadlaw. Ug ang grabing kadako sa bawod nga misud sa MV Asia Malaysia mo'y gitudto nga hinungdan sa pagkalunod ni ini. Si Juliet Hayna sa report. Nalunod ang barko sa MV Asia Malaysia sa Trans-Shipping Lines kagahapon sa Kadlaw, kinsa migikan diri sa Subo ni atong Sabado sa alas 5 sa gabi ug gingong di overloaded sa kondisyon ang maong barko sa wa pa kini malunod. Ibutyag ang Commander sa Coast Guard Cebu, Captain Orlando Lizar Punsalan, nga wa siya nakitang indikasyon nga dunay problema ang maong barko sa pagbiyahe ni ini. Gawas pa, way bagyong miigo diri sa Sugbo ug Iloilo ni adtong Sabado. Naguwat pa hangtod karon ang Marina 7 nga mahatagan sila og kopya sa gidusong marine protest sa TransAsia tungod kay didto kini gidusong sa marina sa Iloilo sanglit didto nahitabo ang aksidente sa kadagatan. Mibutyag ang Assistant Information Officer sa Marina 7, Morden Martin, nga mihimo sab sila kaugalingong spot report kalabot ni ini ngadto sa ilang central office. Dugang ni Martin, ang ilang central office ang modesisyon kung unsa ang silot nga ipahamtang ngadto sa TransAsia Shipping Lines. Wasab niya gisalikway ang posibilidad nga masuspenso ang prangkisa sa TransAsia ug did-an usab ang pagbiyahe ang uban ni ining mga barko apan kining tanan magagad sa resulta sa himuon nga Marine Board Inquiry. Giangko ni Martin nga ilahang uluhang buhatan ang mupakanaog sa desisyon apan sila ang mupatuman ni ini sanglit nga gikan diri sa Sugbo ang barko nga nalunod sa kadagatan sa Iloilo. Juliet Haynar, naghatod sa Balita Karon. Ngadto sa mga kapitan sa barkong gipaseruan ug palagatan nga magbantay sa pag-usab-usab sa panahon ug sa pagdesisyon kung kanusta sila mamahimong mulawig ang kalikayan ang mga disgrasya. Mubalik si Juliet Hayna sa report. Masugot nang ipatuman sa Coast Guard ang ilang pag-inspeksyon sa mga barko sa di pa mularga tungod sa nahitabong pagkalunod sa MV Asia Malaysia sa TransAsia Shipping Lines. Matod sa Coast Guard Commander Captain Orlando Lizar Punsalan, bisan way bagyo, magbinantayon gihapon sila sa ilang mandatory inspection ug sa pagsusi sa mga barko sa di pa kini mulawig. Investigation as to what caused this incident, our inspectors were immediately advised to be more vigilant. More vigilant on the way they conduct inspections, clearing vessels, before allowing them to leave. Our units have been vigilant naman. Daling kitinaw ni Punsalan nga ilang team sa Coast Guard kanunay nga magbinantayon ug di magpalusot sa barko nga nakita nilang depektoso. Giawhag ni Punsalan nga ang mga kapitan ug mga kumpanya sa barko nga mas mahimong responsable tungod kay nagdala sila og daghang kinabuhi ug ang kaluwasan sa tanan usa sa ilang gipanumpaan. Dugang sa Pangulo sa Coast Guard Cebu nga judgment og desisyon sa kapitan kung mopadayon sa pagbiyahe kung sa tan-aw nila dili luwas ang kadagatan bisan pa wa sila pugni sa Coast Guard. Kung masama ang panahon, kahit pinapahintulutan ng ating mga alituntunin, kinakailangan pa rin good judgment pa rin ang gamitin ng master. They could either take shelter, wait, or go back. And in fact, dito sa ating sa Cebu, maraming ganyan
Pag masama ang panahon, kahit na hindi pa naka-raise yung warning signal sa atin, kusa sila na nagkakansela ng mga trips nila, lalo na pag nakita nila hindi kaya. Malaumon hinoon si Kunsalan nga ang hitabong insidente magsilbing leksyon sa kadaghanan aron di na kini masubli pa. Julie Tainar, naghatod sa balita karon. Luwas ang upat ka managat na na-rescue sa Coast Guard sa Bantayan Island. Uban sa pipila ka mga volunteers human natikyaob ang isakyan ng ining bangka atol sa pagdagko sa mga bawg o pagkusog sa hangin kagahapon. Sa nadawat nga taho ni Coast Guard Commander Rolando Punzalan, ang manag-igsoong Veronico ug David Hitanto sakay sa ilang bangka nga migikan sa Bantayan Island alas 5 sa hapon paingon unta sa Sagay Negros Occidental. Apan natikyaob ang bangka ini tungod sa Hilungtungan Island. Gisuwayan kini sa pagluwas sa laing duha ka mga mananagat nga sila si Giking Lawan ug Gilbert Tuyak sakay sa laing bangka apan tungod sa kakusog sa hangin ug grabing kadako sa bawd natikyaob gihapon ang miresponding bangka. Alas 10 kagabi, uban sa mga paryentes, mga biktima, na-rescue ang upat ka mga mananagat. Hayaan mo gusto og electoral sabotage ang magpapatigayon nga si Glenn Soco. Batok sa mga tao nga napakyas pagsumiter o mga importanteng dokumento sa mga ballot box alang sa ballot revision. Si John Michael Arua sa report. Posibleng magatubang og kasong election sabotage ang mga tao nga mao'y gitahasan og tago sa mga ballot box nga mao'y gigamit sa niaging eleksyon dinhi sa Subo. Ang kampus na naparot ng kandidato sa pagka-vice-gobernador na si Glenn Soco nakakita og mga teknikalidad sa mga ballot box nga mao'y gida ngadto sa Comelec Central. Kini subay sa kasong giduso batok kay Greg Sanchez. Matod sa abogado ni Soco, George Garcia, ilan nakita atol sa revision sa mga baluta nga way mga election return o mga excess ballot ang pipila ka mga ballot boxes. The custody of these election documents after the election. I'm not trying to say na si ganito, si ganyan, but of course, depende pa po sa amin yon because I'm going to determine first sino talaga yung mga may custody. Dugang ni Garcia nga di na niya matumbo kung kinsa gyud ang ilang pasakahan og kaso. Apan dako ang posibilidad nga imbestigahon ng city ug municipal treasurer ang mga gwardya nga nagbantay sa mga election materials ingon man ang mga lokal nga buhatan sa Comelec. Sa nasairan, 200 ka mga clustered precinct gikan sa dakbayan sa Mandawi og lungsod sa Konsolasyon mao'y gikuhaan sa mga baluta nga mao'y gigamit sa revision. So in charge of the custody of these election documents after the election. I'm not trying to say na si ganito, si ganyan, but of course, depende pa po sa amin yon because I'm going to determine first sino talaga yung mga may custody, sino yung mga in charge. Giklaro ni Atty. Garcia nga wala pa gyud hingpit nga nakadaog sa eleksyon ng ilang kaatbang sanglit wala pa may pinal nga desisyon ang Comelec labot niini. Karong Agosto 3 gitakda pagpresentar sa ilang mga habig sa ilang mga ebidensya ngadto sa Comelec nga maoy sa himon sa basihanan sa pagluwat niini sa desisyon sa protesta nga iduso ni Soco batok sa kani opisyal. John Michael Arua, nagatod sa balita karon. Dakog subak si Cebu City Mayor Mike Rama sa tinguhas nga sakop sa konseho nga paumintuhan ang multa sa publiko kinsa makalapaw sa ordinansang anti-jaywalking. Mato ni Rama nga kinahanglan lang ang gustong pagdisiplina sa katawhan ug di kinahanglan nga pangwartahan kini. Si John Justin Rivera sa report. Nalipay sa pagsupak si Mayor Rama sa tinguhang omentohan ang multa sa panapsan sa jaywalking. Matod sa mayor nga di maayong omentohan ang multa tungod kay daan na nagreklamo ang mga nadakpan sa jaywalking. Gipasabot sa mayor ang City Traffic Operations and Management kung sitom nga wa gitugod aron mokita apan muhatag kini og disiplina sa katawhan aron mosunod sa lagda sa traffic ug motahod sab sa mga enforcer. The council will be guided if and when they will proceed. And they should always think that there are many there who are victims either of ignorance. There are many there who are being instead abadlungon, palatngon yun na rin sa'yo. Ang itinuha nga aumento sa makalapit sa ating jaywalking ordinance dito sa usa ka datos sa piso gato sa 200 pesos. Apan nasayman 50 pesos lang ang kulat na paron sa mga enforcer dato nga
Mailaranak pa sa jaywalking. Jen Rivera, nagatod sa balita karon. Nabangga mo sa kasakyanan hinungdan sa pagkamatay sa asawa sa nagmaneho dito sa barangay Paknaan, Dakbayan sa Mandawi kagabi. Si Reyna May Utara sa report. Patay dadiha ang asawa human madas magi sa laing sakinan ang Toyota van nga gimaniho sa Yambana sa Claridel Corner Paknaan, Mandawi pasado alas 11 kagabi. Matud ni Pioto Dante Flores, Toyota van ang gimaniho ni Carmelito Canoy ug nabangga kini sa usa ka BMW nga gimaniho sab ni JC Joel Di Manuel diin mi resulta sab kini sa pagkalanding sa duha sa lain-laing pribadong tambalanan. Diri ni sila nag-abot diri sa may eskina na gyud na tungod sa kusog sa impact sa pagabangga nila nadrag pa ni ang Toyota van og mga 98 feet. Then naigo to niya ang kuan ang usa ka tricycle nga nagdagan while ang katong A nga BMW naigo sa niya ang nagparking nga tricycle do ka buok. Gingon nga adunay usa ka tricycle nga gimaniho sab ni Candido Brigoli nga naigo sa maong panagbangga. Hinuon bunog lang sa kalawasan ang nahiaguman sa driver sa tricycle. Pipilas mga pulis sa probinsya sa Subo ang ipaubos sa training ngadto sa laing nasod aron bansayon sa pagbukod sa mamisiaw karon nga operasyon sa cybersex nga kasagaran nahitabo sa kalungsuran sa probinsya sa Subo. Si Monica Adlawan sa report. Sa nagsunod-sunod nga operasyon sa mga cybersex activity, naghinay-hinay na sab ang kapulisan sa Dakbayan sa Sugbo sa pagtudlo silang mga sakop mahitungod sa mga computers. Kundi diha kasagaran mahitabo ang krimen gumikan sa ka-high-tech sa panahon. Matod sa direktor sa Cebu Provincial Police Office, Senior Superintendent Patrocinio Comenador Jr., nga aduna na sila sakop nga gipabos sa training sa gawas sa nasod. Dili nakaschooling sa lang cybersex tong dito ko sa region, naganda ko sa ka adlaw nga computer crimes investigation. Taga Manila ginaganto naganda. Naglaom sila nga mas daghan pa silang i-train sa umaabot tungod may labot gayod sa teknolohiya ang kasagarang balita nga nang gawas karon. Dugang pa ni Komendador nga naa sila gipang train silang buhatan apan dili kayo kini makasulbad silang dinagko nga kaso. Kandol tagagmay limitado lang sa mantagoy itong ilang equipment nga laboratory mga mahal katong laboratoryo. Ito software lang itong recovery nila is 3 million ang software lang. Itong mag-recover sa data nga taguan pa mga data makuha nila. Sa pinakawahing nadakpan may labot sa cybersex activity mao tag-iya o caretaker sa internet cafe diri sa Barangay Tabunok, Dakbayan sa Talisay niadtong milabay semana. Ipasakaron og kaso kaganihang buntag sila si Edwin Mercado o Clifford Caballero. Monica Adlawan naghatod sa balita karon. Gihimakas sa Regional State Prosecutor Fernando Balani ang mga nagawas nga taho nga iyan gihasi ang magpapatigayon nga mikiha kaniya dito sa buhatan sa Visayas Ombudsman. Si Jamie Rose Palola sa report. Director dili manihala. Gihimakak ni Regional State Prosecutor Fernando Gubalani nga iyang giharas ang magpapatigayon nga may reklamo kaniya o graph dito sa buhatan sa Visayas Ombudsman. Intend to harass her. After all, ang atong basihan ani will just proceed kung sa illegal basis nato. After all, abogado man ta. We will not go beyond what is provided by law. Nasayran nga may reklamo nga adunay pipila ka mga tawo nga miadto sa panimay ni Brenda Tan ug nagpangutana kalabot kaniya. Apan si Gubalani wa masayod labot ini. Mibutyag ang fiskal nga posibleng sunod semana ipasaka niya ang kasong forgery batok kangkan. May reklamo si Tan ngadto sa ombudsman tungod sa iyang giingong sobra nga kantidad sa allowance nga gidawat ni Gubalani gikan sa nagkadaiyang lokal nga kagamhanan. Director dili manihala kadako tong allowance no, it's not. I received Cebu City Government 12,000. Cebu Province 12,500. Mandawi City, as of this day, 6,000 na siya. Sa Talisay City, 3,500. That's all. That's what we receive. Wa pa hinuon makadawat og komunikasyon gikan sa ombudsman si Gubalani alang sa pagtubag sa reklamo apan iyang gipadayag nga andam na kini sa pag-counter sa reklamo. Jamie Rose Palolan naghatod sa balita karon. Mupahigayon og sunod-sunod nga public hearing ang Regional Tripartite Wages and Productivity Board kun RTWPB 7
alang sa pag-usbaw sa suhulan sa mga mamumuo sa tanang probinsya sa Rehiyon 7. Si Jenica Flores sa report. Hayan sa katapusan sa Nobyembre o Disyembre pa mahilawan sa mga yanang trabahante ang usbaw sa suhulan. Kini maoy gitugan sa tigpamaba sa Associated Labor Unions, Trade Union Congress of the Philippines kon alo TUCP Josefina Lim, diin matud niya tungod sa kalangay sa pagdeklara sa RTWPB nga dunay supervening condition dinhi sa Central Visayas, posibleng malangay pagyud nga makabut sa board ang desisyon kung pilang ipuno sa suhulan sa mga trabahante sa tibuok rehiyon. Pasan o mumunta na mong hangyo primero nga untak before September makakama up sila og amount. No, I don't think nga inang kinahanglan jud ingon anak ka daghan nga panahon because the petition nag-ung-ung na for quite some time, so at least by now unta maka-decide na sila. Formalities naman lang ng public hearing nga gitawag kinahanglan. Giangko ni Lim nga langay pagyud ang proseso una hingpit makabot sa RTWPB ang desisyon kung pilay ipasaka sa suhulan sa mga mamumuo. Mupahigayon ning buwana og public hearing ang RTWPB diin konsultahon sa board ang tanang sektor sa nagkalain-laing probinsya sa Central Visayas kung pila gyud ang himuong usbaw sa suhulan. September na gina sila mo hatag or later than that. So most likely ang scenario ni ini is mga early before December na nato madawat o pila gyud ilang desisyonan. Miduso ang alo TUCP og 100 pesos nga usbaw sa suhulan matag adlaw ug miduso sab og 120 pesos nga usbaw sa suhulan ang Alliance of Progressive Labor kon APL matag adlaw. Jenica Flores naghatod sa balita karon. Gitahasan sa direktor sa Mandawi City Police Office ang tanang hepe sa mga police station sa Dakbayan sa Mandawi sa pagmonitor sa mga computer nga gigamit sa kapulisan aron sa pagikay nga gamiton kini sa lingaw-lingaw atol sa oras sa ting trabaho. Si Kobe Moreno sa report. Human nga miluwat si Mandawi City Police Chief Senior Superintendent Noel Guilliamac og memorandum sa pagdili sa iyang mga sakop sa paggamit sa ilang mga computer sa matag opisina alang sa pagduwa o pag-abli sa ilang mga Facebook accounts. Gitahasan ni Guilliamac ang tanan niyang station chief sa pagmonitor gyud sa ilang mga sakop may labot niini. Giklaro ni Guilliamac nga manubag gyud ang mga pulis kung masakpan nga padayon nga migamit sa mao niyang mga gidili. Ato ang gitahasan ang ato ang mga nagkalain-laing mga station chief o mga opisyal pag-monitor sa ilahang mga tao, no? Especially kanabang mo violate sa atong policy. Because I told them that is a command responsibility. If and when nga masakpan nato sila maggawit ani mga social networking including Facebook, mga e-games nga naa silang computer. Gipatrabaho na karon ni Guilliamac sa usa ka teknisyan ng tanan nilang mga computer units aron mabutangan kini og firewall diin mahimo lang unya nga makaabli ang mga pulis sa ilang Facebook diha sa mga computer sa MCPO kun mga yung password aron usab gamiton alang sa mga importante kayong katuyuan may labot sa trabaho. Except no kung related sa atong trabaho pwede na basta naa lang kay password. Dito si Guilliamac sa pagpatugag sa iyang kamanuan, human siya mismo nakatakot nga dunay pulisog non-minute per personal nga nigamit og mga gawa sa mga network sites aron lang sa paglingaw-lingaw. Kobe Moreno naghatod sa balita karon. Subsub karon nga bukdon sa kapulisan sa probinsya sa Subo ang iligal nga sugal nga masyaw. Kini mo'y gibutyag sa direktor sa kapulisan sa probinsya sa Subo tungod sa pagsiaw na pud niini diha sa kalungsuran. Si Jovan Moho sa report. Ang raid na ito, pasyaw ito sa mundong sa may pumunang kamasalaw. Gipahibaw sa direktor sa Cebu Provincial Police Office nga illegal gihapon ang masyaw. Kini ilang hibawan nga kusog gihapon ang duwa sa masyaw sa kalungsturan ug component cities. Mato de komendador nga subsub ang ilang pagpangampanya sa paggukod sa mga illegalista. Monitor ko weekly ang resulta. Katong may mga gani dunay mga lungsod nga wagi score na to dili madako pa because problema gamay sa nalagay mga pressure ba. Pressure groups pero karon kinado almost all stations are conducting runway or anti-illegal gambling operations, especially targeting masyaw. Hinuon giklaro ni komendador nga dili pa alarming ang mga sugal sa probinsya. Ang masyaw dili man kada actually nagkahinay ning masyaw karon pero kahinay ning masyaw sa province pero gisigi na tong dakop ngano man just to prove a point here nga wala mag-tolerate ang
kumanda ni. Otherwise, dili may manakop. Gani, niyadtong Sabado, usta kay agaw sa utihal sa lungsod sa Argao, ang nadakpan sa kapulisan, gumikan sa sugal sa Masyal. Jovan Moho, nagatod sa balita karon. Susihon sa kagamhanan sa lungsod sa Alegria ang tanang tinubdan sa tubig aron sa pagsiguro nga luwas na ang tubig imnunon sa mga residente ug di na mapunhan pa ang kaso sa tipos. Si Reed Sabate sa report. Susihon sa kagamhanang lungsod sa Alegria ang matagtinubdan sa tubig aron sa pagsiguro nga luwas kini alang sa mga konsumidor. Nibutyag si Mayor Milet Guisado nga dunay resolusyon ang ilang konseho nga magtugot alang sa pagsusi sa mga water resource aron malikayan pag-usab ang pagtumaw sa daghang kaso sa tipos. Matod ni Guisado nga adunay pipila ka mga water resource nga panag-iya sa mga pribadong tao ug lisod makahilabot ang local government unit kun LGU niini apan iyang gibarugan nga kinahanglang ipatuman ang saktong mga lakang alang sa mga tao sa ilang lungsod. I have my power balik impose to the job welfare of my people. Kaya anything mahitabo, good or bad, it will always reflect to the mayor. No? So, ang tanan nagbuhat, wata kibaw na mga sabotage. No? So, resulta luoy kayo ang nag-administer anang mga panahon na. May padayag si Mayor Guisado og kasagmuyo sa mga nanggawas nga balita nga migrabe gyud ang pagkatap sa tipos. Iyang giklaro nga 7 pa lang ang mga positibo niini ug ang uban puros lang mga gipangdudahan nga kaso. Ang positive. So, katong number, ako silang suspected nga suspected at yung case nga nag-check up. Sa nasairan, sa mga tao ang natala sa health authority at update mo sa soma sa cyber fever. Tingin na naitupangan na lahat. Faith Sabati, nagato sa balita karon. Balik sa balita karon. Baguhay lang na human ang bista tali sa kaso ni Gobernador Gwen Garcia o kanhi Vice Gobernador Greg Sanchez sa buhatan sa DILG-7. Diin mga dokumento ang una nilang gituki. Si Minerva Cañete, live sa report. Isa sa wala pa nila girepresentar ang mga dokumento kanina. Ang mga dokumento nga may labot sa pag-akbit ni Gobernador Gwen Garcia ug mga trabahante sa Kapitolyo. Ug kabahin ni atong uban pang reklamo ni Henry Anning Vice Gobernador Greg Sanchez batok sa gobernador ni si Engineer Criselda Sabaliero. Batok sa gobernador si Engineer Criselda Sabaliero, one amo recognize nga saksi ni Kisologo sa Abedra kay matud niya nga ang tanang ebidensya ni sa Abedra puros kini hearsay ug ang kaganina nakuha nga nagkatinumbagay ang matag habig. Ang habig ni Gobernador Gwen Garcia pinaagi sab ni Attorney Maria Cristina Garcia Prasco. Sila niingon man nga unconstitutional sa right sa gobernador ang maong hukom ni Sabaliero. Sanglit nasugdan naman sa pag-cross-examine si Saavedra. Apan matud sa lead counsel ni Sabaliero, Attorney Ronin Joseph Torregosa, adunay katungod si Gigi nga magabuot kung kinsa iyang himuong mga saksi. Mao katulisa nga si Attorney Garcia miingon nga kinahanglan na jud nga hinganlan ang mga saksi ni Sabaliero. Apan wa man kini masulti atol sa preliminary conference nga gipahigayon sukad kaganina. Gibutyag usab ni Sabaliero nga ilang tulo ka mga saksi mao kining anaa sa print base usab sa ilang mga articles nga sila Oscar Peñada ug ingon man usa ka reporter gikan sa CDN. Si Attorney Oliveros kinsa nag-unang abogado nila Gigi Sabaliero ni pati na usab kaganina sa hearing ug miduso usab sa ilang manifestation aron sa ilang formal nga pagbuhi sa maong kaso. Sanglit gitangtang naman siya ni Gigi Sabaliero isip abogado sa ilahang namatay nga amahan. Kini si Minerva Cañete naghatod sa balita karon. Magbalipayon na niya ang mga badya human sa ipahigayon nga groundbreaking sa mga opisyales sa kagamhanan sa Subo alang sa housing project na tukuron sa Dakbayan alang kanila. So thank you kayo nga inyong inumduman na mga haligi, mga presidente. Makaangko nunyag nindot nga panimay ang Badyaw community sa Alaska, Mambaling. Kaganiha, gihimo ang groundbreaking sa duha ka edipisyo nga dunay tag-upat ka housing units.
Sila si Mayor Michael Rama, Konsehal Alvin Dizon, Konsehal Margot Osmeña ug mga delegado gikan sa Belgium ug Netherlands ang apil sa mitambong sa kalihukan. Ang Ramon Aboitiz Foundation Incorporated kun Rafi uban sa mga madre ug sa mga delegado sa Belgium ug Netherlands ang magtampo-tampo alang sa housing project sa mga badyaw. Mibutyag si Anthony Dignadisi sa Rafi nga 130 ka units ang ilang tukuron diha sa Sitio Puntod nga mo'y gidaghanon usab sa pamilya sa badyaw. Estimate. So, ang usa ka unit would cost maybe around 100, no? Kay upat man na siya. No. But of course, we are doing the actual build right now. So hopefully later on we can really come up with the correct costing, no? Adunay kinatibuk ang 170 ka pamilya ang badyaw sa Alaska Mambaling. Nang hinaot ang chieftain sa badyaw sa Alaska Mambaling nga maapil sab sa housing program ang uban nilang kaubanan diha sa Sitio Nava sa maong barangay. Punang kuno nila na pero po ba kung ano sana nila kumanon. Gikwar naman namo bay clan man nila mo nya gi-arrange naman nila anak ko. Nya ang katong una dito katong tumoy. Matud niya Samsa nga wa sila'y planong mubalik didto sa Zamboanga. Sanglit dulan na sa 40 ka tuig silang nanimuyo dinhi sa syudad sa Subo. Pagpamana ug pagpanguhag perlas sa kadagatan mo'y sagad nilang panginabuhian ug ilang gidid-an na kadtong ilang mga kauban nga magpakilimos sa kadalanan. Ibadlo na kay ang kadaghanan nila mga migrant ba kanang gikan dito sa laing lugar ba. Adi na sa inyo diri. Naasad sa amo diri gamay lang pero ang kadaghanan taka dili ta diri. Wa pa ni klaro kung ihatag nga libre o dunay bayranan matagbuan ang mga badyaw sa housing unit tungod kay sabutan pa kini sa Rafi uban sa laing-laing grupo ug sa kadagkuan sa City Hall. Gibuksan kaganihang buntag ang mga kalihukan alang sa kasaulugan sa ika-442 na anibersaryo sa lalawigan sa Subo. Gibutyag sab ni Gobernador Gwen Garcia nga mas palikunon pa niya ang ekonomiya sa probinsya. Si Mary Joy Riquizo sa report. Kapitan General Miguel Lopez. Matod ni Gobernador Gwen Garcia, iyang barugan sa Sugbo ang kasaysayan nga unang nagsugod dinhi mismo sa probinsya. Gipadayag ni Garcia nga miadtong gisugdan niya ang anibersaryo isip 11 babaeng gobernador sa lalawigan. Tumang kalisod ang iyang naagian apan iyang nakita aning tungura nga dako na ang kausaban sa Sugbo. Look at where Cebu is today. Leading all other provinces in income, economy, and growth, and more so. Where Philippine history began, Cebu is again showing that this is where Philippine history can be made. Karong buntag, gisubhan ang usa ka buwan nga kalihukan sa Kapitolyo alang sa pagtimaan sa funding anniversary sa lalawigan. Dunay flag raising nga gipahigayon diin giisa ang bandera sa 51 ka mga syudad ug lungsod uban sa provincial ug sa Philippine flag. Dungan sab niini ang pagkahibaw sa gobernador sa bag-o na usab nga tuig sa Unity Volleyball Cup diin dawaton ang mga elementary team sa kalungsuran. Unya, sa misunod nga pila ka tuig, women teams ra gyud ang atong gidawat. Kay gusto gayud natong tagaan gyud ug kahigayunan ang atong mga kababayenan kay sukad masukad karon para pa gyud intaw naka-gobernador ug babae kining atong lalawigan sa Subo. Isugdan na sab ang tinuig nga agro fair sulod mismo sa Capitol compound. Diin nagkadayang produkto ang ipang-display nga maghulagway sa matag lugar sakop sa probinsya. Mary Joy Riquizo, naghatod sa balita karon. Malampuson nga gipahigayon sa Oasis of Love ang Concert for a Cause nga gihimo dito sa Dakbayan sa Butuan. Diin hibuan sa mga sakop ini o residente sa mga syudad ang nanambo. Si Tatay Dudong ug Nanay Diana Linsua nagsaulog sa ilang ika-44 nga anibersaryo sa ilang kaminyuhon. Si Nara Maris Puyo sa report. Nagmalampuson ang Concert for a Cause nga gipahigayon sa mga miyembro sa Oasis of Love nga gipanguluhan mismo sa head servant Tatay Nonito Dodoy Lim Chua ug Vice President for Finance sa CCTN Channel 47 Nanay Diana Lim Chua.
Mitambo ang libuan ka mga residente ug mga sakop sa Oasis of Love sa maong Concert for a Cause nga milanot og 4 ka oras niadtong Hulyo 30, Sabado sa gabi. Gimugna ang Concert for a Cause alang sa pagtabang sa St. Peter College Seminary sa Ampayan, Butuan City, diin mismo ang mga sugbuanong miyembro sa Oasis of Love nga sila si Hil Maningo, Hannah Estrera, Oasis of Love Music Ministry, ug MGS Dancer ang may buka niini. Nihalad sab ug awit ang mga seminarian sa St. Peter College Seminary ug puwerteng lingawas sa tanang nanambong lakip na ang mga obispo ug kaparian. Sa samang adlaw, gisaulog sab sa mga tag-iya sa CCTN Channel 47 ug Phil Products Incorporated, Tatay ug Nanay Lim Chua, ang ika-44 nga anibersaryo sa ilang kaminyoon. Gisaulog kini pinagi sa usa ka santos nga misa nga gipanguluhan ni Bishop Juan de Dios Pueblos ug Rector sa SPCS, Father Alfonso Sanchez. Gibutan sa dayon kini ug usa ka salo-salo nga gianam sa Phil Products Incorporated sa Butuan City. Nara Marie Puyo naghatod sa balita karon. Mao kadto ang mga balita karon. Sangan sa tanang kaubanan sa NTV, CCTN News and Current Affairs, ako si Liza Cabrera. Daghang salamat sa inyong pagsalig